Among di apa sa mga kauban guys. Among di video guys. Labing kasada pa mo guys. Dukaw dulu. Matabang guys. Di matabang ganun. Kamu na makaani katong pan bro. Na. Ang bread karon. A few moments later. Nice house guys. Suroy guys, suroy. Lihat kasita banners guys. Pakai na sa panalo. Paraan. Alin na? Pila. Yes. Kita sulti dong bro. Guys, sa may sulti nyo sa among lugar guys. Sige na view kayo. View kay dalan. View kay lugar guys. Mga lugar sa mga kabiners guys. Kalsita biners. Bukid kayo. Mo ni ang kandre haring buang. No. So guys, yan sa balay sa mong kauban guys ngating video sa mong grupo nga Kalsita Biners. So kulangan meron guys pero amo gitong ipadayon. Bisa pag musugpak ang maitom nga dag-ong. Gimurag kon. Oh Aljun ani? Anak kami, anak napod mi. Anak napod mi. Paggawasin mo, yan na buka nga. Oh, ano na, yung sa may yung toyo day, mga doy. Ano tara ka? Pagkuman, ako to si Kuan, gaw si katabi ang imong kaila sa una ko, kauban nagtrabaho ko, mana tara ko nimo? Piya yun. Oo, day. Ano? Hanap kita itong trabaho. Ano ba, istorya ko kayo mo harap kung question ng istorya. Pagkuman mo si John Kent, nakuan mo kayo itong gawas. Kako, makabantay ko niya. Kabantay ko niya ba nga, uy, ngayon ko ni Jelay nga anak, uy, makong maning, hindi ko nastaan, ito dito sa tagdarang, hindi takot, at kaya nas mga hung taraw ko niya. Kabansay ko ni sumpay ko si Jelay nga, guys sa mo mixed vlog. Mas mga tagpualoy ka ng tagawas ng script ron. Anak ta, hung ta. Mamistahay part 2 guys. O, si Kuan, si John Ken, doon mo. Yung si John Ken yung mga, makong maning kuan gaw dito sa taglaran nga. Mamistahay mo ni. Wala, humumpod mo. Kami, mukhang pa ni July, mutahay mo. Mangin may kanang ana-ana, bakay masakpan mo ni aning Duncan. Padaw may uli, tawag ko niya. Oh, ano mo? Ano to siya ba? Nalagos, baguman. Wala to, basta mo ko na. Ako ni bahala sa idugang. Pag umato. Asan man mo? Dahil balik mo na kay alams na. Baguman niya nga. Di na mapisaw mo yun, ikatong mista na niya. Sunod, adlo, para mapista dali sa mual. Ano ba? Ay, abi na magkaroon ba ang kuan, nga na ba? Asod mo na kay alams talaga. Paguman na. Kisa may mong video na to na. Isa lang yuro. Huwag ka bumidyo. Namin ang kadera na. Malay, paguman. Pagkuhan na, pag soda mo,
Sabot mo ni Junkin. Sa may atong daon ni gaw. O man tay diyang pistol nga. Mo to nga nangka. O na kay haw na to niya pas mangit ag ihaw ng baboy pa. Tabang ag ihaw to nangka to ihawon. Ano ba? Uboy nang ka, banig saging. Bali saging. May nangka. Eh, si Binkin na agumista kay. O, taas na. Mo nang, 7K viewers. hapit na mo itki na ba? Wa siguro karong adlaw mo itki na ba? So guys, kay salamat sa inyong pag-view sa among mamistahay guys. So, Okay, ay bagong membro di ay. mga membro guys. Mo niya mo kan. Kameraman ni sa una karon mo-appeal na. Happy na siya. Nakita na ang kagwapo guys. Hindi na ni tagu-taguan guys. Pinsa na kayo sa payag na nga gamay. Kay mautuhan ta ni. Himuan magparto ang mamistahay guys. Nag-rehearsal guys. Sa Di mo lakaw lagi ron. Al. Pa katong sa kuan bidding. Magama daw ni Karyot. Wa man ka nanaamig ng ka, ihawon guys. Oh, may bunga guys. Oh. Makaihaw, may banig saging ano guys. Saging yung ihaw na ni guys. Ato ka sa kaya kan. Ay. Nice kayo mga view diri guys. So, lantaw-lantaw guys. ginagawa mo. Bah, guys, kayo lugar dito sa likod. Hi guys. Ang uhit biglang mata guys kay pagkaon sa mamistahay guys. Kasi tagay na bro. Kamatag. Sab unya video ang harap ang diha ka. Ha? Diha nang ka betul para mo sa man yung katkat. Okay. Katkat na sa nangka ba dito tayo na kuan. Dito sa muad. Ha? Ano ang dakan? So, haman na pita kayo man kayo. Kung sa tamag, sakay tag motor pagkatata ang motor ato ray butang dito. Kung mo ano may mo motor kadiyot guman gunong may mo amo na pagkuman bakas ni padungan ni. Sige. Di mo to. Kami sa una video hial dun pagkuman abot din sa bahay di pulo na tag video. Kat ato na ato kaya Sige. Padaw na mi guys.